Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa imuhang mga tigpaminaw ning imong programa. Medyo taas gyud ni ang akong istorya. Itago na lang ko sa pangalang Bebe. 28 years old ko DJ Sam ug duna ko'y duha ka mga anak. Niami dinhi karon sa Tagum City. Ang akong istorya kabahin ni sa akong naagian sa bata pa ko. Hangtod na lang nga naminyo ko. Ang akong amahan usa ka lumad. Samantalang akong inahan usa ka dakong Bisaya. Ingon pa nila mura daw ganaong og American frog ang akong papa. Unya akong inahan, gwapa siya DJ Sam. Kaso putot lang. Ingon pa gani sa akong inahan, gilumay kuno siya sa akong amahan sa una. Kay una pa niyang kita sa akong amahan DJ Sam, wa gyud daw siya makagusto ug wa gyud daw siya interes. Ani manggod ni. Amiga sa akong mama kay igagaw sa akong papa. Mao to giplanuhan siguro sila nga ilaron ug dalhon ang akong inahan sa layong dapit sa kabukiran. Suod man nga higala ni mama tong agaw sa akong papa DJ Sam. Ning kuyog pud siya kay lagi ma-birthday raman daw. Nagtuo pod si Mama DJ Sam nga mopauli ra dayon pagkahapon. Mao to sa wa damha, giilad siya sa iyang amega. Nga mulakaw usa daw siya kay naaday kuhaon nga kwarta. Balikan ra daw siya pagkahapon DJ Sam. Ug didto na nagsugod ang kalbaryo sa kaminyoon sa akong inahan diha sa akong amahan. Wa naman siya'y mahimo. Kay gipilit man siya nga makipaghilawas sa akong amahan DJ Sam. Gihulga siya nga ug di daw musugot, patyon kuno siya ug di na makauli pa. Nilabay og 3 ka buwan DJ Sam ay nakauli ang akong inahan sa ilaha. Pero mabdos na siya. Ug ako to, DJ Sam. Gipakasal siya sa akong amahan ug wa na siya'y mahimo kay lagi sa una, kung ikaw manggod babay, way bana, pinakauwaw na daw na sa ilang pamilya. Ug ang kaliwat sa akong inahan kay halos mga relihiyoso man. Sa dihang nag-ipon na silang duha DJ Sam, wa gyud daw kalipay ang akong inahan. Pero gipugos niya nga higugmaon ang akong papa. Pero sa dihang namabdos pa lang siya, diha na niya nakita kung unsay tinuod batasan sa akong amahan. Balainom, barkadista, babaero, mangulata pa jud. Usahay, ulion ra akong inahan kaduha sa isa ka semana ug halos wa pa siya'y makaon. Halos wa pa itunol nga kwarta sa iyaha DJ Sam. Pag uli, kulatahon pa gyud siya. Kinsa magoy asawa nga dili magyaw-yaw kung ulion ra ka sa imong bana nga hubog ug wa pay dalang kwarta. Pero kana, gianto sa akong inahan DJ Sam kay para kuno sa ako Di siya gustong magdako ko nga way amahan ug way buo nga pamilya. Ginaistoryahan po daw sa akong inahan nga magbag-o na nga akong amahan. Pero ingon pa sa akong amahan, magbag-o ra lagi daw siya ug mugawas nako sa kalibutan. Pero sa dihang ning gawas nako, wa gihapon siya nagbag-o DJ Sam. Hangtod na lang nahimong 3 ang ilang mga anak ni mama. Maura gihapon ang kinabuhi. Tagpila ka adlaw ay siya muuli DJ Sam. Muuli, malipay mi, kay naa may makaon. Pero ang ending, wa man di ay gihapoy dala si Papa. Murabag unsay trabaho kay tagdugay man muuli. Tuod man, wa gyud mahimo si Mama. Mao to, muuli na lang gyud siya balik kang Papa. Bukid man gud ang among gipuy-an DJ Sam kay lagi, lumad man ang akong amahan. Didto lagyo ang mga kasilinganan. Didto pod makasinati mi og tumang kagutom. Sa kagutom gud no, mukatkat na lang ang akong inahan og punuan sa lubi. Kay manguha og butong aron do na mi makaon. Kasulay pod mi gulay ray kaunon DJ Sam. Why asin, why vetsin. Hashtag yung tabanga. Kasulay pod mi kaon og karlang, kamote, balanghoy. Nahurot na lang intawon og kinalot sa akong inahan DJ Sam ang mga lagutmon. Ang mga binuhing manok nahurot na lang pod og ihaw. Nakasulay man gani mig ihaw DJ Sam nga mga piso pa. No choice naman gud ang akong inahan tungod sa kagutom.
Naa pa siya gipatutoy ug naa pay duha ka tuig nga bata. Perte gyud kapait sa among kinabuhi ni atong panahona. Usahay masakpan pa nako nga akong inahan DJ Sam nga maghilak tungang gabi. Mao na ako namat-ana sa dihang gamay pa ko. Hangtod nagdako na lang ko. Sa dihang nag-edad na kog 10 anyos a DJ Sam, namalhi na migpuloy-anan ug nagpuyo nami sa syudad nga bahin. Ug unsay sistema namo sa naa pa mi sa bukid, maura gihapon diri sa syudad. Mag-away gihapon gabiing dako ang akong amahan ug inahan. Kusog kay mamusdak og gamit si Papa. Halos sila gud ang chismisan sa among purok. Pero sa dihang nanagko nami, dalaga og ulitaw na tungod sa kasamok og kakapoy sulod sa panimalay namo. Wa nami ganahe nga mupuyo pa kauban sila. Mingkuyog ko sa akong uyab DJ Sam ug nag-ipon mi. Ug sa dihang nagminyo nako, didto pod ni biya ang akong inahan sa akong amahan. Kay ako raman gud isa babae DJ Sam sa among mag-igsuon. Ming desisyon gyud ang akong inahan nga mulayas og manarbaho sa layong dapit. Ug akong duha ka mag-igsuon nahibilin sa among apuhan nga ginikana ni Mama. Pila pud ka higayon DJ Sam nga nagpakiluoy ang akong amahan sa akong inahan nga magbalik lagi silang duha. Pero akong inahan, gusto na iyang desisyon nga di nagyud siya. Kabaw mo DJ Sam ang akong inahan, kapila na siya magdagandagan tungang gabi. Kay gukdon man og sundang ug usahay kutsilyo sa akong papa. Usahay gani DJ Sam, pusilon og dibomba ang akong mama. May gani kay nakahupo in taon siya. Wa na unta mi inahan karon. Kapila pud mi mga tulog sa kasagbutan. Matulog sa silingan, silingan nga maluoy sa amua. Ug pagkaugma pakanon mi. Kay kahibaw man sila nga wa mi kaon anang gabi. Ning labay ang pila ka buwan DJ Sam, tuig, ug naminyo og usab ang akong amahan. Bisan piso DJ Sam, wa gyud ning tunol ang akong amahan. Bisan pag nabalitaan namo nga nakakwarta og dako ang among amahan, apan wa gyud siya mitunol namo. Sa kahiubos nga nabati namo sa akong manghod ngadto sa akong amahan, nanumpa jud sila nga kalimtan na lang namo siya. Sa unsa pa, wa may paramdam, wa po'y suporta para sa akong mga manghod DJ Sam. Ning labay na lang ang napulo ka tuig, wa gyud gihapoy kontakay. Naay kausa ning contact ang igsuon sa akong amahan DJ Sam. Naa ko no sa ilaha si Papa. Makig-istorya ko no sa amua. Pag-storya namong duha DJ Sam, wa man lang kaingon nga kumusta. Kundi nagyaw-yaw siya, ani man go DJ Sam. Sa dihang nagbuwag sila sa akong mama naa sila'y kaugalingong balay og yuta. Kaning yuta ay hinatag rapod ni sa igsuon sa akong inahan. Tungod pud sa kaluoy niya sa amua, aron sa syudad nami mamuyo. Sa dihang nag-istorya nami, gusto niya papahawaon mi, kay silang duha sa iyang bagong asawa na daw ang magpuyo. Di man ko gusto DJ Sam, kay tapad man sa among balay ang akong mga apuhan. Og didto pod nagpuyo nga akong mga igsuon. Di sila musugot nga siya mupuyo. Akong gipakalma nga akong papa DJ Sam. Gipasabot nga kami sa akong bana mupuyo ug wa na milain kabalhinan. Di magyud siya musugot. Kay gusto niya og di man galing siya makapuyo ibaligya na lang. Aron way makapahimulos daw. Gihangyo na kog taman ang akong amahan DJ Sam. Og di lang para sa ako bahalag para sa akong mga manghod. Puhon og magminyo sila kaning balaya ilahapong mapuy-an. Gibahara naman hinuon mi niya DJ Sam. Nga iya daw ming pamatyon. Apil daw ang among mga apuhan. DJ Sam, kaila ko sa akong amahan. Mupatay gid siyag tao. Sa una man god, illegal mining na iyang pangwarta. Og naa na siya'y tao nga gisalvage o gilubong sulod rapod sa iyang giminahan. Aron na way samok DJ Sam, ako na lang gibaligya. Gusto unta na akong bahinon og tarong ang halin sa balay, pero akong amahan ang usog man yun o giilog niya nako ang money bag. Naa dito tanan ang halin sa balay DJ Sam.
Nakig-ilog akong inahan sa money bag kay gusto ko haon niya.